Tribal Hall ang tukoron sa Provincial Government sa Davao de Oro sa Barangay Kuambog, Mabini Municipality. Alang kini sa tribong Kalagan. Gihimo na ang groundbreaking sa proyekto kagahapon, Enero 6, human ang pre-construction conference. 2.5 million pesos ang gigahin nga pondo sa proyekto. Resulta kini sa hangyo sa mga residente sa lugar ngadto kang Governor Dorothy Gonzaga nga matukuran sila og tribal hall nga magamit sa ilang tapok-tapok ug meeting. Samtang, usa ka school building unit ang tukuron sa Limbo Elementary School sa Barangay Limbo, Maco, Davao de Oro. Magamit kini aron madugangan og classroom ang eskwelahan. Gigahinan sa Provincial Government og 3.7 million pesos nga pondo ang proyekto. Usa ka ceremonial groundbreaking og capsule dropping ang gihimo sulod sa tulunghaan. Ang groundbreaking ceremony sa Tribal Hall og ang building unit sa Limbo Elementary School nagpamatuod sa paghatag og atensyon ug suporta sa lokal nga gobyerno sa mga tribu ug edukasyon sa Davao de Oro. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe!